Tungog nako aning Amigos Coffee akong gisulayan ug tuod man sa pila nako kaadlaw nga pagtik ni balik na ang akong maayong pagkatulog. So what are you waiting for? Gamit na mo sa Amigos Coffee. Katong wala pa makasulay na ninyo kay ako tested nako kaayo. Daghang salamat. Paminaunda ang testimonya sa Wonder Animal Vita. Ako si Gina Bade, taga Santa Ana, Taguluan, San Luis Oriental. Ay, kaya saan ako nakagamit sa mga bakti na buyo kay mga aon. Sige na gini mga ayo. Nakaroon na mga dagko na. Pila na sila kabulan? Isa pa kapin. Usa pa kapin. Unya dagko na kayo. Oo, dagko na. Unsa imong gigamit ana? Animal Vita. Animal Vita. Makatabang din sa ito pamuhi. Wonder Animal Vita. Mapalit sa mga agri-vet supply o sa RSV Life Care Marketing Incorporated branches sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Dragon Fruit Plus. Enrica Tura, 72 years old. Nakuha na akong lawa, kanang nawa akong pangapoy niya, kanang kuha na itong high blood, diabetes. Kung lawa, kuha na, lagsik na katurmi. Ang kanang wapaka suway ginaman na pag suway sa mo kay mausab ra yung lawas dili mo kapuyon kana lang. Ipabarato pa kini. Dragon Fruit Plus. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Jonel Brand. Nagkinahanglan ba kamo og school uniforms, t-shirts, jogging pants, polo shirts o uban pa? Ani ana ang Jonel Brand. Ang Jonel Brand, lig-on o komportable nga isuod. Ang Jonel Brand mapalit sa ENC Mart nga naanahimutang sa National Highway, Barangay Tampukon 2, Ayungon, Negros Oriental. Kipanag-iya o ginumala ni Chona Agustino o Erwin Agustino. Jonel Brand. Na may espesyal nga okasyon, na ba kay tao nga gusto nimo nga malipay sa Ems Flower Shop. Ems Flower Shop, fresh beautiful flowers made with love and affordable for everyone. Nami fresh flowers for all occasions, birthday, anniversaries, Valentine's Day, graduation, or just to say, I love you. Visit us at Jonco Street, Poblacion, Ayungon, Negros Oriental. Sa yun na kayo pangitaon. Tapat lang sa pansuan. Call or text 0966-348-9336. Ems Flower Shop. Ems Flower Shop. Ems Flower Shop. Fresh flowers for all occasions. Kay ang tagbulak na ay mensahe sa gugma. Ang panahon karon lahi na kung itandi kaniadto. Ilabi na sa seguridad sa atong panglawas. Daghan na ang klase-klaseng sakit. Usa sa atong panginahanglanon mao ang tubig. Busa ayaw na kabalaka. Ani ana ang Aquatouch RV Drinking Water. Nakasiguro ka nga limpyo ug luwas ang tubig nga imong inom. Tungod kay Aquatouch RV Drinking Water giproseso sa taas nga kalidad. Aquatouch RV Drinking Water anaanay mutang sa National Highway, Barangay Tamao, Tayasan, Negros Oriental. For deliveries, please contact Sir 917-370-2912. Sa mga higayon sa kasubo, ang labing gikinahanglan mao ang pagsabot, pag-atiman ug kasaligan nga kauban. Ang Consuelo del Triste Funeral Services aniya aron mo damay kaninyo nga may dignidad, respeto ug tinuray nga pag-alagad. Available ang mga serbisyo sa tibuok province of Negros ug aduna kini branches sa Hinigaran, Sagay City ug Ayungon. Ug doon na po dumaabot nga branch sa Sibulan ug Siaton. Aduna usab sa tibuok province of Cebu ug adunay branches sa Argao, Bogo City, Cebu City, Naga City ug Ronda. Aduna usab sa tibuok province sa Bohol ug adunay branches sa Buena Vista ug Luon. Gikan sa pag-andam hangtod sa katapusang panamilit, uban ninyo kami sa Matag Lakang. May dignidad, may respeto sa tanang panahon. Consuelo del Triste, dili ka mag-inusara. Para sa dayon nga tabang, tawag lang sa 0906-397-2784 or 0932-416-0303. Consuelo del Triste Funeral Services. Sa oras sa kasubo, dili ka mo mag-inusara.
Ako si Tina Soronyo sa bahay, si Bunga Sigo, nagpalit ko og Nance, corn coffee, Nance herbal capsule, og Nance liniment oil. Sa una di man ko makatulog good kay kaya ako insomnia maunang pag-inom na kong Nance corn coffee na maayo na ko makatulog nya kanang akong kabuhi na lugar na gayon ang Nance liniment oil na ayo sa akong kuan kanang tiang sa bukton nga nahug ko sa tricycle moro na akong gihaplas. Salamat kayo sa product sa Nance na ayo akong mga balatian. Narito na ang MV More The Bio Nutrition Formula. Yes, MV More The Bio Nutrition Formula. Isang advanced food supplement na tumutulong palakasin ang immune system, suportahan ang puso at panatilihing balanse ang katawan laban sa mga posibleng sakit. Sa tulong ng MV More The Bio Nutrition Formula, mas naproprotektahan ang cells laban sa damage dahil ito'y mayaman sa antioxidants at mahahalagang nutrients na kailangan ng katawan araw-araw. Kaya sa araw-araw na pag-inom ng MV More The Bio Nutrition Formula, mas sigla ang katawan, mas malakas ang resistensya at mas handa ka sa bawat hamon ng buhay. Huwag maghintay magkasakit. Piliin ang MV More The Bio Nutrition Formula. MV More The Bio Nutrition Formula. Take more, live more. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Hilin Babor. 55. Tagayungon ko. Hindi ako sa dumang pinagkananarba. Ang coffee mo, ako yung gimintin kay mawala man kapoy. Okay. O dayon, lami po katulog. Katunga pa katilaw sila. Kanang capsule o coffee. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Mapalit na sa tanang mga butika o parmasya sa inyong mga lugar. Lawas man ang atong adlaw-adlaw nga puhunan, usa ato kining ampingan. Kauban ang Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule alang sa lingkod nga immune system. Di pwedeng magluya, di pwedeng pasagdan ang lain-lain nga balatian. Dragon Fruit Gold capsule makatabang sa mga gaanto sa diabetes, insomnia, hypertension, bukol-bukol sa kalawasan ug uban pang balatian. Ang inadlaw nga pag-inom og Dragon Fruit Gold capsule makahatag kahupay sa stress ug anxiety, maayong pagtulog ug digestive function. Usa tambag ko nganong mag-antos man nga pwede ra gyud mo ning suwayan. Dragon Fruit Gold capsule para goodbye sa giantos mong makahasol. Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hard max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas. Sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max. Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard max. Extreme na. Maribel Castillo, isa ka vendors diri sa Haro Big Market. Dugay na ko nagagamit sa DTX coffee. Kaya daw na namian ako daw hindi kita tama ka tamis ang saktuan lang. Pagtapos daw nami akong tulog sa paggamit ko sa DTX. Nagpasalamat ako gali kay Doc Ramil Oy sang iyang pa-premio subong. Kagi kundi tungod siya ay ko ka tilaw sa DTX coffee mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mapalit sa mga butika. Ako ay Roselyn Bulana, isang guro sa public school. Din yung asawa ko, may sakit siya. Kaya pinainom ko siya ng D3 Bio at saka DTX 500. May TC, yun nga ang nangyari. Parang maganda na talaga ang pakiramdam niya. So, inahaman ko talaga yung nakikinig. Kung pwede, no, bisita kayo sa klinika. Di alternatibo at gumamit kayo D3 Bio at saka DTX 500. May TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C.
Ako si TC taga Valencia. Nako insomnia, dili ko makatulog inog kagabi. Magsigsakit akong ulo. Ignan ko sa akong anak ma. Magtumar gud aning may TC ma. Itumar bitaw ko buntag ug gabi. Sa maintain ako sa may TC simana lang. Nibalik sa normal akong tulog. Tawhay akong pamina. Wa nagalabad ang akong ulo. Salamat kay may TC epektibo jud kaayo. May TC ang alkaline nga vitamin C mapalit sa mga buti. May TC. Ako si Lionel Lagordo. Akong edad 65 anyos. Doon ako'y bukol sa akong liog. Wala ni mo dako tungod sa akong gitumar nga DTX 500 o D3 Bio. Nga mo ni akong gimaintain kay gamay man akong kita nga drive ko. Budget size lang kada adlaw. Basta na mainom na ako. Mo ni nagpugong karon sa ako ang bukol sa liog. Katong uban nga dunay gibati sa lawas, mo ni makasulbad sa inyong mga problema. Gamay ra kayo yung gastuhon matag adlaw. Dinhina sa D3 Bio o DTX 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. D3 Bio mabibili sa mga butika. DTX 500. Ako si Alex, nagkayuti ay jud sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Ipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag, tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. Bringing you the latest news and the hottest music wherever you are. This is Amapola Broadcasting System, caring for the environment, advocate of responsible journalism. Broadcasting live from Kabulutan, Tayasan, Negros Oriental. This is your music and information radio, Star Radio. Basta nagka-star, sikat. Feel the music, Star Radio. Oras sa Star Radio, alas 7:03. Nagka-problema ka ba sa focus sa imong anak? Pues, paimna ang bata og Remind Chukomix. Usa kini ka brain enhancer para maka-focus ang imong anak. Hi, I'm Gwenex Diasis. I graduated cum laude in Bachelor's of Arts in Political Science and currently studying law. Noon pa man sa pag-aaral ko sa kolehiyo hanggang ngayon na nag-law school na, malaki ang aking pagpapasalamat sa Remind Capsule. Remind Capsule helped me in my studies, lalo na sa pag-focus, pagmemorya, and it improved my mental well-being. I trust, believe, and recommend the best study buddy, Remind Capsule. Si Maria Arlina Isabel, paborito ang Remind Chukomix. My name is Maria Alina Isabel F. Ion. What do you want to be when you grow up? When I grow up, I want to be a doctor. Wow. Because doctors are really nice and cool. If I become a doctor, I will have my own clinic where people who don't have a lot of money can go for checkups without paying anything. In my clinic, I will have friendly nurses and staff who will make everyone feel welcome. I will teach my patients how to stay healthy and prevent getting sick. I will learn a lot so that I can be the best doctor and help as many people as possible. My goal is to make sure everyone can be healthy and happy, whether they have money to pay me or not. Thank you. Wow, grabe. Okay, what is your favorite drink? Remind Choco! Remind Chukomix, available sa mga butika sa inyong mga lugar. Ahay, noon sa maning atong panahon karon, dili nan masabtan ning atong klima ro. Noon sa kadara, Brad, nga nagbagulbol man ka. Makalagot mo gud, Brad. Dili niya ta kasabot aning klima nato ron. Nahibalo ba ka? Nga mo na ni ang epekto sa climate change. Ha? Unsa man na? Ang climate change, mao ang pag-usab sa dagan sa atong kinaiyahan. Kini gumikan sa atong subla nga pag-abuso sa atong kalikupan. Sama sa sigig pagputol og kahoy sa atong kabugturan ug kalasangan. Nya, may kagayunan pa nga mabalik kita sa normal ani. Layo sa kay gayunan nga mobalik kita sa normal. Basta mag-usa kitang tanan
Saman lang sa pagpananong og kahoy aron mahinay-hinay o kaalim ang atong kalibutan. Di ay ba? Sige, sugod karon, magtanom na kita og mga kahoy. Let us save our Mother Earth. Atong mahalon ang atong kalibutan aron mulungtad pa kini sa moabot natong mga kaliwatan. Kining maong pahinumdum gihatod kanato sa Bago High School og Star Radio Tayasan. Uy, Do! Kanusta man ka naabot, Do? Uy, bay! Kahapon lagi ko ni abot. Iyay ka, so na karon natay panglatay sa alambre ani ron. Wala na dong kay dugay na ko ni undang ng bisyo, ha? Uy, manong undang man ka? Ano tang sinaka? Dong, dili pa ulahi ang tanan. Kung magsige ta og pamaligya o gamit og mga illegal nga drugas, ngit-ngit pas alkitran ang atong kaugmaon. Ikaduha, dili pa ka maluoy sa imong pamilya nga ilang papa o anak ba, adik? Ikatulo, tabangan nato ang atong nasod aron nga magmuuswagon ug dili peligro puy-an. Kay daghang mga katawhan nga nagumo na sa kinadili nga drugas. Sige bay, pagdula sa migsipak takraw kauban sa kong anak, unya pagkahuman, manimba mi tibok pamilya. Bitaw do, no? Salamat sa imong tambag, Do. Kuyugip lamang ko, Do. Manula na lang tag-table tennis dito, Do. Kaysa magkadik-adik ta. Unda nga ang pagmamaligya o paggamit sa illegal nga druga aron kaugmaon mo ug sa nasod kanunay ra. No to drugs, yes to sports. Kining maong pahinumdum gihatod kanato sa Bago High School og Star Radio Tayasan. Bringing you the latest news and the hottest music wherever you are. This is Amapola Broadcasting System, caring for the environment, advocate of responsible journalism. Broadcasting live from Kabulutan, Tayasan, Negros Oriental. This is your music and information radio, Star Radio. Basta nagka-star, sikat. Feel the music, Star Radio. Oras sa Pilipinas, alas 7:08. Matag hantok sa orasan at dunay mga panghitabo sa atong kalibutan nga mugna sa kinaiyahan apan adunay mugna sa mga taong dautan nga angayan ninyong masayran usa na mugna kining maong tulumanon. Handos balita, handos balita. Hando sa mga nagunang panghitabo sa atong katilingban matag karon ug unya. Og karon aniya kining tighando sa atong mga balita. Ronnie Librado, handos balita, handos balita, handos balita, handos balita. Handos balita, handos balita. Mga kahandos, bisan kabus ka man, apan kung maayo ang imong binuhatan sikat ka sa katilingban. Ronnie Librado. Handos balita, handos balita. Kining maong tulumanon nga handos balita dungan nga madunggan sa duha ka mga Sibianan nga mao ang 98.3 FM Star Radio Tayasan og 99.3 FM Betel Radio Canlaon City. Makita og madunggan sab kita sa tibuok kalibutan pinagi sa Facebook page nga Star Radio Tayasan, YouTube channel Star Radio Tayasan PH, sa website nga www.starradiotayasan.weebly.com. Handos balita. Gikan sa lawak balitaanan sa 98.3 FM Star Radio Tayasan, Sibianan nga mo'y tinubdan sa mga labas o tinuod nga mga balita matag karon ug unya. Handos balita. Aniya na ang mga uluhan sa mga nagbagang mga balita karong adlaw. Handos balita. Headlines. Handos balita. Headlines. SB Alan Luiso, padayong nagpahibalo nga ang PSWD o Negros Oriental nagsugod na sa paghatag sa burial assistance o medical assistance. Handos balita. Headlines. Orientasyon sa parametric insurance alang sa identified Fisher Folks sa Tayasan, pahigayon karong adlaw Biyernes diha sa Tayasan, Covered Court. Handos balita. Headlines.
Cash Relief Assistance payout for pedicab drivers sa Tayasan, Malampuson. Balita. Headlines. 14 ka mga Tayasanon nga naabot na ang national ID sa Post Office Tayasan. Gipanawagan sa personnel nga si Nelda Pirarin nga ipakuha na kini. Balita. Headlines. Palestinian Ambassador sa Pilipinas ni bisita sa Dumaguete City. Balita. Headlines. Pailog, pagampo, pagbantay og mananom mao kini ang auhag ni Mayor Jenny Samancio sa mga ayungan sa aron makalahutay ning krisis karon sa gasolina. Balita. Headlines. Sa Canlaon City, Pelses, registration og updating ipahigayon sa Abril 21 ang 2024. Balita. Headlines. Sa Tanhay City, membro sa LGBTQ+ sikop sa bypass operation. Balita. Headlines. Sa Tanhay City lang gihapon, lalaki samdan human gidunggab sa nagmotor. Balita. Headlines. Mag-o magiloba, suspect misurrender didto sa Canlaon City. Balita. Headlines. Kapitolyo sa Sogbo, nagpahimangno batok sa fake quote cards o social media post. Balita. Headlines. Sa Sogbo, HPG o PSPG mo inspeksyon sa venue sa ASEAN Summit. Balita. Headlines. DE, nagsuspenso sa pagbayad sa utang sa mga mag-uuma o mangingisda tungod sa krisis sa petrolyo. Balita. Headlines. PBBM naglaom nga mawala ang kagutom sa nasud-sulod sa iyang termino. Balita. Headlines. Ego pa ang supply sa gasolina. Dili pa kinahanglan ang Euro to fuel matud sa DOE. Balita. Headlines. Saldico, nadakpa na. Matod ni PBBM. Balita. Headlines. Gcash, nagpalugway sa zero free transfer sa Middle East hangtod sa Abril 30. Balita. Headlines. Naghatag og warning ang Russia sa Europe bahin sa pagpadala sa suporta nga mga drone sa Ukraine. Iran giingong migamit sa Chinese satellite aron bantayan ang mga basis sa US. Balita. Headlines. Pacquiao, kumpiyansa nga mahinayon ang rematch bato kang Mayweather. Balita. Headlines. Asia's superstar Catherine Bernardo nibalik og suroy-suroy didto sa Bhutan. Balita. Headlines. Andos Balita. Headlines. Mao kadto ang mga uluhan sa mga nagbagang mga balita karong adlaw. Andos Balita. Nga gihandos ka nato sa Astasan. Andos Balita. Mga higala, atong paminaon ang testimonya sa nakasulay o nakagamit sa Astasan Herbal Capsule. Ako si Mona Lisa Balauro, nag-edad ko og 62, senior o isa ako ka vendors diri sa Santo Tomas. Sa dihang wala pa ko nagtumaraan ning Astasan, daghan pa ko balatian na murag dugay maayo sama sa dali ra ko ubuhon ug hanap-hanap na akong pananaw sa dihang nakadungog ko sa radyo na sulayan ning Astasan, diha dayon gisulayan na nako og nawala gyud ang akong balatian. Ug salamat sa Astasan na tin-aw na akong pananaw ug niligo na akong resistensya. Sa Astasan wag tang tanan ang balatian. Andos Balita. Mga kahandos, may buntag kanatong tanan gikan diri sa lungsod sa Tayasan ngadto na sa tibuok kalibutan. Andos Balita. Adlaw karong Biyernes pitsa 17 ni maong bulan sa Abril tuig 2026. Andos Balita. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa Star Radio Tayasan, pinanguluhan sa mong station manager nga si Busayan, ani lahato, oban sa mong teknisyan nga usaw-sab kadidje nga si Bayre Sorenio. Andos Balita.
Handos Balita. Ubanusab sa tumabtikon nga mga reporter nga sila si Handos 38, Boyax Labyug Karinal, og Handos 42, Handos Icon. Kini ang inyong tigbalita, Handos 98, Byron ni Bay Librado. Ronnie Librado. Handos Balita. Handos Balita. Handos na kaninyo sa mga labas ug tinuod nga mga balita matag karon og unya. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:16. Handos Balita. Handos Balita. Mga kahandos, sa dili pa sa kompletong detalye sa itong mga balita, gikan sa balitang lokal ngadto na sa mga balitang showbiz. Ato unang aninawon karon ang kahimtang sa itong lakat sa itong panahon ning atong lalawigan sa Negros Oriental gikan sa Pag-asa Dumaguete. Atong dawaton ng report gikan ni weather forecaster Renaldo Tambong. Sir Renaldo, kumusta karon atong kahimtang natong lalawigan sa Negros Oriental og mayong buntag diha kanimo? Handos Balita. Weather Update. Oras sa may buntag o may butog asaba sa tanang Tipaminaw. Kini nga itong weather update karang adlaw nga Biyernes, Abril 17 to 2026. Ang ridge of high pressure area mo'y padayon ga-apekto sa Northern Luzon. Samtang padayon kitang ga-monitor sa bagyo nga naatagawa sa Philippine Area of Responsibility, ang typhoon nga naay international name nga Sinlaco. Uling nakita ang sentro sa mata niini sa gilayong 2,485 kilometers langat sa extreme Northern Luzon. Dala ni nagikosgon sa hangin nga 140 kilometers per hour do sa sentro o paghuros nga maabot sa 170 kilometers per hour. Nagayro kini padulong sa amihanan ng silangan nga direksyon sa gikosgon nga 15 kilometers per hour. Kining maong bagyo wala kini epekto sa atong nasod o wala no sab kini laomi nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Para sa atong localized weather forecast, ida din sa lalawigan sa Negros Oriental, sakit na ang Dumaguete City. Padayon kita makasinati og generally for weather condition, maayong nga panahon, init lang ilabi na sa udto, samtang doon na po chance og isolated nga pag-ulan, pagdalo, pagkilat, labi na sa hapon o gabi, tungod din sa localized thunderstorms. Para sa kahintang sa hangin o kadagatan, hinay sa sarangan nga paghuros sa hangin, ikan sa amihanang silangan nga sa amihanan, ang mupasulabi sa Dibuok Lalawigan sa Negros Oriental, diin hinay sa sarangan ang pagbalod sa kadagatan. Nagpabiling walay nakaalasang gill warning apan mag-amping o dili lang gyapon ang mukumpyata at makaigso ng mananagat. Sila binito nagamit lang og gagmay sa kanang pandagat tungod kay nagpabiling posible ang mga offshore thunderstorms. Ang atong kabaybayonan mo taob unyang alas 10:38 karong buntag, dunay kitason nga 1.5 meter. Samtang munas, unyang alas 5:17 sa hapon, dunay gimubon nga 0.2 meter. Samtang forecast temperature na to karong adlaw gikan sa 24 hangtod 31 degrees Celsius ug forecast heat index nga 35 degrees Celsius. Ang adlaw mosalop unyang alas 6:01 sa hapon ug silang ugma sa alas 5:37 sa buntag. Ug mao kini ato nga weather update ikan diri sa Pag-asa Dumaguete, kini si Renaldo Tambong. Daghang salamat. Handos Balita. Weather Update. Daghang salamat sa Renaldo Tambong sa mga weather update. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:19. Handos Balita. Handos Balita. Balitang lokal. Handos Balita. Handos Balita. Mga kahandos kini mosunod nga mga balitang lokal, gihandos kanato sa mas gipakusgan og mas gipaepektibong herbal food supplements nga mga Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Mga kahandos, nangita ba kamo sa herbal capsule nga barato ug epektibo, ayaw na kabala ka kay ani-ana sa to nga mga suking butika ang mas gibantog karon nga Dragon Fruit Herbal Capsule kung dili kamahayan apan kasaligan sa kahimsog sa panglawas
Plus, may balatian ka man o wala, pwede gud kamo nga makatumar og ayaw hulata nga imong lawas mo bigay panalipdig yud sa kanunay pag Dragon Fruit Plus Herbal Capsule inabagan sa Alkasi Sodium Ascorbate alang sa kasayuran sa tanan nga ang hinungdan sa sakit sa bukog, tuhod, lutahan, pagbatod og arthritis o gaban pa nga mga balatian kanang tanan tungod sa kakulang sa vitamin C sa tunga mga lawas. Sa ato nga mga kuya, ati, nanay, tatay, lulog, lula, pagtumar kanunay sa masaligan nga vitamin C, ang Alkasi nga mupatinaw sa nahanap nimong mata. Sa Alkasi, protektado ka na sa pamanit-hamis pagyud ka. Buusan sa paggilangayan, inom na kamo sa 2 o 3 ka kapsula sa matagadlaw og inyong mabatsyagan ang alibiyog kayuhan sa Dragon Fruit Plus 650 mg. Mga kahandos, nakatilaw na ba kamo sa lamian homot og herbal pagyud nga coffee? Ani ana, gipaila-ila ang pinaka-epektibo nga herbal coffee ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sa doon na high blood, diabetes, arthritis, sa taas ang kolesterol og dili makatulog tilawi disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Adunay 12 ka mga herbal ingredients kining Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit sa mga butika diri sa Tayasan ug sa mga pharmacy sa inyo nga mga lugar. Chairperson T, Booking Gito Furniture. Mo gama sa mga furniture, platira, katre, dining table, pultahan, door jam, window jam, reservance divider, mumulding motor na makarving. More para sab sila sa mga salasits. Mo dawat usab sila kung kamo magpapintal sa inyo mga balay, pinagi sa pakyawan system nga with or without material sa pagkakaroon. Aduna sila baligang kawayan o guod. Chairperson T, Booking Gito Furniture. Naimutang at bang mismo sa Tayasan Municipal Plaza, Poblasyon Tayasan, nag-iya o gidumala nila ni Chairperson T. Booking Kito o Joffrey Booking Kito. AC Enterprises nagbaligya sa mga motor parts, bicycle parts, electronic parts, and other services. Aduna sab sila hardware o facing supplies. AC Enterprises ang ilang branch 1 nahimutang sa Bulongata Street ug ang branch 2 nahimutang diha sa Bromo Street, Poblasyon Tayasan. Uban sa mga maayong mekaniko nga garantisado ang trabaho nga sila si Branch 1 Chief Mechanic Erlan Calom. Inabagan sa iya nga mga mekaniko nga sila si GR Bingkoy o Jericho Palagteo. Branch 2 Chief Mechanic Rojico Kayakap o Assistant nining nga si Chen Lyle. Andos Balita, Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:23. Andos Balita, Andos Balita. Sa detalye na sa ito nga mga balitang lokal. Balitang lokal. Andos Balita, Andos Balita. SB Alan Luiso nagpahibalo nga ang PSWTO Negros Oriental nagsugod na sa paghatag sa boreal assistance o medical assistance. Alang sa kompletong detalye, ania ang mga panaghinabi ni SB Alan Luiso sa miagi nga hapon. O ganiya ang iyang pahibalo. Andos Balita. Interview. Maayong hapon kanatong tanan, kahandos Ronibay. Ako magpahibalura sa ato ang mapalanggaon nga taga-Tayasan or Tayasanon. Mga taga-Tayasanon, kung kinsa man kaninyo'y nasakitan, tungod kay nawad-an o kapamilya sa panimalay, nya kinsa man pod kaninyo'y nagkinahanglan og medical assistance. Usa nako sa Igala sa kaning gitrabahoan ako sa PSWDO province. Nagchat sa ako ang pwede nang makaprocess ni adtong mga nitaliwan, magdala na laman og death certificate, valid ID, and indigency ni sa mo process. Unya sa medical assistance, of course, medical certificate from the doctor, reseta nga gikan usab sa doktor og valid ID. So sa tanang taga-Tayasan, palihog dili na kita magdugay-dugay og panahon katong nagkinahanglan og boreal assistant. I do believe nga naamang gyud sa 28 barangays nga nagkinahanglan adto kita moduol sa social
welfare sa province at bangkini sa convention center. Sa medical certificate though the same adto dito apan niadtong below 60 adto kita sa Sagar office. Kinsa atong duolon dito? Si Ma'am Ayon o si Ma'am Amar. So kani silang duwa mo atong duolon dito. Unya kung gusto po kamong mo-connect sa ato ang numero, pwede ra pod 0936-670-91073. Pwede ra ko mo dito. Daghang salamat. Maayong hapon tayasanon. Maayong hapon. Andos Balita. Interview. Andos Balita. Balitang lokal. Andos Balita. Ang mga identified fisher folks members sa BIPAR nga beneficiaries ilalom sa PCISIS Weather Index Burst Parametric Insurance gidapit sa pagtambong sa usa ka importanteng orientasyon sa parametric insurance. Kini nga sesyon nagtumong sa paghatag og bililhong impormasyon kung sa unsang paagi ang parametric insurance molihok og sa unsang paagi kini makasuporta og makapanalipod sa panginhabuyan sa mga mananagat. At sampit nga orientasyon ipahigayon karong adlaw Biyernes Abril 17 diha sa may Tayasan Covered Court sa may alas 9 sa buntag. Ang pagtambong o pagkapel sa mga mananagat nga identified members sa BIPAR gidasig pag-ayo tungod kay kini nga programa nagtanyag og importante nga mga panabot nga pinansyal nga proteksyon batok sa mga risgo nga may kalabutan sa mga kalihukan sa pagpangisda. Balitang lokal. Andos Balita. Nagbalampuson ang gibahigang payout sa cash relief assistance for pedicab drivers sa MSWD Tayasan diha sa Municipal Covered Court gahapon sa may alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto gahapon adlaw Huwebes Abril 16. Ang payout gipanguluhan ni Social Welfare Officer 1 Ibijal Pantinople ubos sa direct sa probisyon ni Social Welfare Officer 3 Realin Tabio ang hipi sa MSWD Tayasan. Mitambog usab sa payout si Tayasan Tricycle Operators and Drivers Association kon Tatuda President LG Kalihan Sabanal. Matud ni Tatuda President LG Kalihan Sabanal nga ang ilang asosasyon aduna kinay sobra sa 90 ka mga tricycle drivers nga membro o adunay pipila ka mga wala makadawat sa ayuda tungod kay adunay kulang ang ilang mga pedicab. Samtang sa 73 ka mga pedicab drivers nga nakadawat sa cash relief assistance for pedicab drivers adunay pipila nga dili membro sa Tatuda ang nakadawat tungod kay kompleto sila sa mga dokumento sama sa driver's license, franchise o mayor's permit. Balitang lokal. Andos Balita. 14 ka mga Tayasanon nga naabot na ang National ID sa Post Office Tayasan. Gipanawagan sa personnel nga si Nilda Pirarin nga ipakuha na kini sa ilang opisina. Samtang o kini ang 14 ka mga Tayasanon nga naabot na ang National ID. Una, Gerald Lindo Tanilon. Ikaduha, Jelmark Degit Highland. Ikatulo, Mirabel Villafuerte Sabanal. Ikaapat, Gail Susano Garibay. Ikalima, Jeneline Aspacio Librado. Ikaunom, Princess Montesino Medis. Ikapito, Shikaira Grace Carinal. Ikawalo, Jerica May Angel Tanilon. Ikasiyam, Kristen May Bromo Malipaunon. Ika-napulo, Rhines Mars Iyak Birano. Ika-11, Sam Rama Aboy. Ika-12, Jerome Lindo Tanilon. Ika-13, Jake Barbolina Caliao. O ika-14, John Michael Martinez Fausto. Ang national ID sa nasampit nga mga personahe, ipakuha lang diha sa post office sa second floor public market o pangitaa lang si Nilda Pirarin. Balitang lokal. Andos Balita. Mga kahandos kadto mao nga mga balitang lokal, gihandos kanato sa Herbs Med Pharma ang tigbuhat sa Nans Capsule, Nans Coffee, Yoed, Nans Liniment, Nans Eye Drops, Reman Capsule, Reman Chugo, tawa-tawa sa Cervicare, Migaman og Alina Beauty Shop. Kung diin madungog sa Star Radio Tayasan gikan sa Lunes hangtod Sabado ang ilang programa nga Sensor Lee at Yarlin sa may 1:30 na sa hapon
paglanon o paghaman, musunod ayon ang balung dagroy. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:30. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Kini mosunod nga mga balitang probinsyal, giandos ka na to sa D3 Arbistor 1 and 2 ug RDB Meat and Fish Vendor. Nagbaligas sa mga groceries para panagunang mga kinahanglanon sa panimalay. Ingon man sa labas nga maisda ug karne ang D3 Arbistor 1 nahimutang diha sa Bolongata Street ubusan sa Tayasan Public Market, samtang ang D3 Arbistor 2 ana diha sa National Highway corner Brahma Street Poblacion Tayasan, ug ang RDB Meat and Fish Vendor ana diha sa New Tayasan Public Market sa stall number 7, 8, 9 ug 10. D3 Arbistor 1 and 2 ug RDB Meat and Fish Vendor panag-iya o gidumala nila ni Roslyn Bulungaita ug Dihito Bulungaita. D3 Bio Food Supplement mo isa ka natural nga antiviral o antibacterial nga espesyalista. Epektibo nga mopatay sa mga viruses nga makatrangkaso o mga mikrobyo nga makapahilan at daghan pa ang benepisyo nga anaa sa D3 Bio Food Supplement. Ang D3 Bio dato sa medium chain triglycerides nga mutabang sa pagpalig-on sa resistensya sa lawas, pangontra sa kakapoy o pagkasakit. DTX Capamex with Ampalaya-Lives acids and sugar cane extract powder. DTX Capamex, may kape ka na, nakadetox ka pa. Karaiya Store og Ami and Joel's General Merchandise nagbaligas sa mga groceries, feeds, dry goods, school supplies, cellphone and accessories, table chest, foam, dish cabinet, floor mat, palugaban pa. Nahimutang diha sa Bolongata Street, Poblacion Tayasan. Karaiya Store og Ami and Joel's General Merchandise. Gay panag-iya o gidumala nila ni Ami Faye Omisan og Julius Omison. Wonder Herbal Oil. Nindot alang sa mga katawhang nagantos sa kabuhi, sakit sa tiyan, nagantos sa sakit sa ulo, nagantos sa pamaol sa kalawasan, tungod sa adlaw-adlaw nga trabaho sa nindot alang sa mga babaeng buntes, batasan na apamahaplas gamit ang Wonder Herbal Oil. Aron matabangan nimo kaugalingon gikan sa makapaaguroy nga panuhot, sa ingon ang paagi imo makabut atawhay nga pagpanganak. Usab among irekomenda sa to nga mga ka-Wonder manghililot, mga ka-Wonder masayista, unang-una tungod humot kinmong haplas buos sa bisag sikin sa paman. Ang mahimong customer dili og dili ka maulaw kay tungod dili sila manimahong masakiton. Ang kabugnaw na ini ang siguradong manuhot-suhot gayud sa kinahiladbang bahin sa imong kabukugan. Busa gamit na sa Wonder Herbal Oil. Mapalit kini diri sa Tayasan sa Ike's Pharmacy ug Curie Pharmacy, sa Ayungon sa YNA Pharmacy, Butika Gal sa Himalalod, sa Butika Genesis og San Sebastian Pharmacy, sa La Libertad sa New San Sebastian, sa Manhoyod sa St. Teresa Pharmacy. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:33. Andos Balita. Andos Balita. Sa detalye na sa ito nga mga balitang probinsyal. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. I-welcome ni Dumaguete City Mayor Chiquiting Sagarbaria ang pagbisita ni Palestinian Ambassador sa Pilipinas nga si H.A. Munar Waiki Anastas niatong adlaw Miyerkules, April 15. Matud pa ni Mayor Sagarbaria nga garbo sa dakbayan nga dunay bisita nga maghatag dugang ideas nga mapaambit dito sa dakbayan sa Dumaguete. Ang pagbisita nagpahinumdom nga bisan pa sa layo nga distansya tali kanila, sila konektado sa usa ka kumon nga paglaom alang sa usa ka mas hayag ug mas hapsay nga kalibutan. Ni abi usab si Vice Mayor Stanislao Albiula kauban mga sakop sa konseho sa dakbayan sa Dumaguete. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Pailob, pag-ampo, pagbantay og mananom mao kini ang awhag ni Mayor Dennis Amancio sa mga ayunganon aron makalahutay nining krisis karon sa gasolina. Alang sa kompletong detalye, ani ang pamahayag ni Mayor Dennis Amancio. Andos Balita. Interview. Siguro ang una na kong isulti sa akong mga kapigilungsod na karong panahon na una na itong buhaton nga magpailog ta. Pailog tas kalisod. Tuon kay di man na wala may gagunitan ni. Kadua magampo tas ginuugyod na kining mga problema masulbad ra gyud dayon. Ikatulo magbinantayon ta. Kinahanglan magbantay ta sa mga palibot nato
atong pati silingan nato atong bantayan mula atong katabang ta sa komunidad ug naay mga daotan nga mosulod sa tuwa barangay. Kaupat siguro ingon ta nga mananunta ining unang-ulan ron ang atong lungsod nagpalit og mga bini sa mais. O kabalo po nga naay mga farmers na nagtigong po nila. So ang atong bini sa mais pwede na itong maayong sa atong agriculture office pinagi ni Ma'am Marjorie para og unang-ulan makatanong na tagsugon. Kay preparar ni sa Simba ko palayo o mulungtan ng girahan. Pero kita magampo lang kita magpanayon nga atong pagampo kunya kining dili kita matarantat. Kailangan focus ko ta sa kung sa kalisod nato ron kung sa angay nato atong buhaton. Andos Balita. Interview. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Gipahibalo sa Philippine Statistics Authority sa lokal nga pangagamhan sa Canlaon City ang pagpadayon sa PhilSys registration o updating or correction of national ID alang sa mga residente, labi na sa mga beneficiaryo sa 4Ps. Ang kalihukan, ipahigayon sa Abril 21 hangtod 24 ning kasamtangang tuig sugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon dito sa Sir Bellis Outlet City Hall Building sa Dakbayan sa Canlaon. Sumala sa schedule ang mga 4-phase beneficiaries tukion kada barangay. Abril 21, Barangay Budlasan, Masulog o Binalbagan. Abril 22, Barangay Panubigan, Bayug, Bukalan o Pula. Abril 23, Barangay Mabigo, Lumapaw, Malaiba, Ninoy Aquino o Linathungan. Gipahinumduman ang tanang aplikante nga magdala sa kompletong dokumento aron malikayan ang kalangan sa proseso. Ang mga regular nga aplikante mahimo nga moadto diretso sa City Hall alang sa registration o updating. Nag-ahog usab ang mga otoridad sa publiko nga mosunod sa gitakdang schedule o mapakita og kooperasyon aron mahimong hapsay ang pagkatuman sa nasudnong ID system sa Dakbayan sa Canlaon. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:37. Andos Balita. Andos Balita. Report. Andos Balita. Kini mosunod nga mga police report ihandos kanato sa Amigos Peptan in 1 Skinek Herbal Kapamix nga ronay 15 ka man nakadaya nga masagol nga mutambal sa mga nagkalanlang mga sakit sama sa hila na tubo sakit sa ulo o gaban pa. Amigos Peptan in 1 Skinek Herbal Kapamix nga madungog sa Star Radio Tayasan ang ilang programa matag alas 6 hangtod sa alas 6:30 ang tagna sa gabi Lunes hangtod Sabado o ni Kuya Angel Blaziason. Sa Sugbo mapalit ang Amigos Coffee sa Mualboal Pharmacy ug SGN Pharmacy sa Badchan, Botica Santo Niño sa Alegria, Chanchan Pharmacy ug Sinovate Pharmacy, sa Natilan Wecure Pharmacy, MPG Rextoro a Pharmacy ug Selmo Pharmacy, sa Dalaget Ready Pharmacy ug It's Pharmacy, sa Malabayok, St. Jude Pharmacy, sa Ronda Belcura Pharmacy, Alison Pharmacy, ug Botica Marga sa Alcantara, Botica Marga sa Mantalungon, Botica Marga, sa Dumanhog Bituon Pharmacy, Zipura Pharmacy, Sidis Pharmacy, Happy Drug o Cristar Pharmacy. Amigos Coffee mapalit sa tanang pharmacy sa Magalungsuran o dere sa Tayasan mapalit kini sa Ike's Pharmacy, Curie Pharmacy ug Angel Pharmacy. Sanjo and Nisi Dry Goods Trading na maligya sa mga RTW sa ubos kayo nga presyo sama sa Divisoria o mga plasticware sama sa Durabox. Sanjo and Nisi Dry Goods Trading gipanag-iya o gidumala ni Juicy Fernandez. Samtang sa magpayo sa mga appliances sama sa rice cookers, refrigerator o guban pa, duula lang usabang Sanjo and Nisi Dry Goods Trading. Kay anasab sila sa nasampit nga serbisyo. Nahimutang diha sa Bulangata Street, Poblasyon Tayasan, kilid sa Blue Baker and more kanato nga karon ilang nasab nga giblihan nga laing branch sa San Dionisio. Samtang padayon gihapon sa pag-operate ang Blue Baker and more nga ana sa tunga sa duha ka San Dionisio. Ingon man padayon usab sa pag-operate ang laing branch sa San Dionisio diha sa Broma Street ngatbang sa Ami Angeles General Merchandise ilang sapatusan og sinelasan. Andos Balita.
Oras sa Pilipinas, alas 7:39. Andos Balita. Sa detalye na sa tuang police report. Andos Balita. Usa ka beautician nga membro sa LGBTQ+ community ang malampuson nadakpan sa mga operatiba sa Tanay City Police Station Human nakuhaan og illegal nga drugas didto sa barangay Poblacion 7 niadtong Abril 15. Ang suspitsado nga si alias Elwood, 47 anyos, nakuhaan og gibana-bana nga usa ka gramo sa Cebu kanunay kantidad nga 6,800 ka pesos atol sa maong operasyon. Ang baybas gipahigayon sa City Drug Enforcement Unit ubos sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Romeo Cobo dungan sa koordinasyon sa PDEA. Sa pagkakaroon, ang dinakpan ana-ana sa kustodiya sa kapulisan o nagatubang sa kaso nga may paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Usa ka 32 anyos nga lalaki ang kasamtangang nagpaalim sa Tambalanan human kini gidunggab sa wala mailhay mga suspetsado sa barangay Ubugon, Tanay City niadto nga Martes sa gabi. Ang biktima gila nga si Jason Reyes, ulitaw residente sa Mangdapit, kinsa nagbaniho og motorsiklo paingon sa usa ka sari-sari store aron mag-cash out sa iyang dihang kalit kining gibanggaan sa duha ka tawo nga nagsakay usab og motor. Tungod sa impact, natumba ang biktima og daling nanaog ang usa sa mga suspitsado o gidunggab ang biktima sa makadaghan nga higayon. Human sa pagpangatake, ang mga suspek daling may eskapo paingon sa bagatang bahin samtang ang biktima gidala dayon sa ospital sa Dumaguete tungod sa seryoso nga mga samad ini. Ang kapulisan sa Tanay City padayon karon nga nagpaygayon og hot pursuit operation aron mailhan og badakpan ang mga responsable sa maong krimen. Giluba ang usa ka mag-umang nga si Lorenzo Amanyo, residente sa barangay Masulog, Canlaon City, pasado alas 5 sa hapon nitong adlaw nga Abril 15. Samtang nga suspek ilang nga mao si Rinaldo Dinusapal, 52 anyos, nagpuyo sa susamang dapit. Matod sa inisyal nga investigasyon, kiatangan kini sa suspek ang mga biktima daplin sa highway sa gisgutan nga lugar o kalit kining giluba sa likod sa wala matino nga rason. Dali nga gidala ang biktima sa hospital alang sa paspas nga medikal nga atensyon. Samtang misurrender usab ang suspek sa mga opisyalis sa barangay. Sa pagsulat ni balita atuan na sa kustodiya sa kapulisan ang suspek samtang padayon ang investigasyon sa maong pagpanunggab. Oras sa Pilipinas, alas 7:43. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Kini mo sunod nga mga balitang regional gihandos kanato sa Ike's Restaurant and Catering Services o Ike's Pharmacy. Nagbaligya sa lamian nga mapagkaon og nagbaligya usab sa mga dekalidad nga mga tambal. Mo cater usab sila sa tanang klaseng okasyon. Aduna sab sila Ike's Kamalig, diunahan sa Karaang Rural Bank at Bangsakan Hinor Oil Barangay Kabulutan. Aduna sab sila bronze sa Ike's Pharmacy diya sa Tayasan New Public Market kung Tayasan New Public Market sa stall number 14 sa pagkakaron. Aduna sila pinakabag-o nga mao ang Ike's Garden Cafe and Resto diya sa corner Kalumba o Pabugay Street nga moketer sa mga ginagmay mga events. Ingon man aduna sab sila coffee, halo-halo o kaban ba nga mga refreshers. Alang sa dugang impormasyon kasayuran, bisita lang ang ilang opisina diya sa Ike's Restaurant o Pharmacy sa National Highway, Poblacion, Tayasan. Ike's Restaurant and Catering Services o Ike's Pharmacy yay panag-iya o gidumala nila ni Engineer Enrique Estorco o Marites Largado Isturco. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:44. Andos Balita. Andos Balita. Sa detalye na sa ito nga mga balitang regional,
Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Gip-alerto sa Cebu Provincial Government ang publiko batok sa mikatap nga quote cards o social media post nga sayop nga gi-attribute kang Cebu Governor Pamela Baricuatro. Sumala sa Kapitolyo sa Sugbo, ang mga materyales peke o gihimo aron malimbungan ang publiko. Lakip na ang paggamit sa Pam Baricuatro People's Governor lugo nga walay otorisasyon. Gidinay ni Governor Baricuatro ang maong nga mga post o giingon nga kabahin kini sa giingong organized and relentless nga kampanya aron madaot siya o ang iyang reputasyon. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Naghimo og ocular inspection ang duha ka mga direktor gikan sa HPG og PSPG dito sa Mactan, Cebu International Airport para sa ipigayon nga ASEAN Summit sa bulan sa Mayo. Lakip sa niabot sa Sugbo silang Police Brigadier General Romel Batangan sa HPG, Police Brigadier General Benigno Guzman sa Police Security and Protection Group kon PSPG alang sa duha ka adlaw nga joint inspection nga mulanat ang tuod karong adlaw Abril 17. Ang inspeksyon gitumong para sa pagpalambo sa seguridad sa mga delegasyon sa ASEAN Ministers atol unya sa summit. Sila giabagan ni Police Lieutenant Colonel Weldimar Chu, ang outgoing regional chief sa Regional Highway Patrol Unit kon RHPU 7 uban nila ni Regional Advisory Council kon RAC Chairman Jomen Mendaros o Amado Austria Jr. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:46. Andos Balita. Andos Balita. Sa pagpadayon sa paghandol sa itong mga balita o karon arenata sa itong mga balitang nasyonal. Balitang Nasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Kung diin kini mosunod nga mga balitang nasyonal, gihandos kanato sa Animal Vita. Nindot alang nitong gihimong bisyo ang pagpamuhi og kahayopan, magsilbing bitamina, purga og tambal sino mga binuhing kahayopan. Magkapagana sa pagkaon, magkapagana sa pag-inom o pagkatulog ingon man, makatabang aron ang inyo magkahayopan ang magkaangkon og bugat nga timbang. Dali man nagko og nindot nga kalidad sa karne, usab makatabang aron ang imong makahayopan ang mahimong mas produktibo labi na gitong namuhi sa manok, baby pa, gansa. Magkatabang ang Animal Vita aron mas mapapaspas ang ilang papagitlog o mas mapadagko ang ilang mga itlog. Kutsara lang nga Animal Vita ang isagol silang tubig kilimnon o dilibakha silang pagkaon. Kinagmayng kantidad apan siguradong ginansyado ka Animal Vita mapalit dere sa tayasan sa labis agrabet o tayasan kakars sa ayungon kakars agrabet ag Brompit Animal sa Libertad sa Latika Agrabet Supply. Balitang Nasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Ang Department of Agriculture kundi ni patuman og moratorium sa pagbayad og utang para sa mga kwalipikadong mag-uma og mangingisda aron matabangan sila sa nagkataas nga presyo sa lana o gastos sa produksyon. Kini nga lakang naisubay sa Survival and Recovery Consure program nga gidisenyo aron muhatag og hinabang panahon sa mga kalamidad o krisis sa ekonomiya. Ubos nini nga programa ang mga nangutang sa DA-ECPC mahimong ma-apply para sa suspenso sa bayad sulod sa usa ka tuig depende sa pagtugot sa ilang nga mga bangko. Matod ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., tumong nini ang paghatag og dinaliang kahupayan aron magpabiling lig-on ang sektor sa agrikultura taliwala sa mga kalisdanan. Balitang Nasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Nagpadayag og dakong paglaom si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga posible nga mapapas ang kagutom sa Pilipinas sulod sa iyang termino isip Pangulo. Samtang iyang gipanguluhan ang pagsugod sa Rice Distribution Program sa Manila. Sa iyang pagigpulong atol sa biyayang bigas para sa Manila nga gibaygayon sa SM City Manila gahapong
adlaw Abril 16 ingon sa presidente nga among programa nagpakita sa paningkamot sa iyang administrasyon aron masiguro nga matubag ang batakang panginahanglan sa pagkaon ilabi na sa mga kabus o apektadong sektor. Matud pa ni Marcos, gusto niya nga sa dihang mahuman ang iyang termino makaingon siya nga wala na'y Pilipino nga nagutman. Busa padayon ang ilang programa aron matabangan ang katawhan sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Dugang pa niya kini pa lamang ang sinugdanan sa programa. Unang gipahigayon sa Manila apan padayon kini nga ipalapad hangtod sa tibok nasod aron mas daghang Pilipino ang makabenepisyo. Ilaw sab sa Pangulo nga ang programa gipatuman taliwala sa krisis sa kalibutan ilabi na tungod sa tensyon sa Middle East nga nagapekto sa presyo sa lana o hinungdan sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton sama sa pagkaon. Busag ingon niya nga ilang gibantayan aron dili kaayo mabugatan ang katawhan. Ang biyayang bigas usa ka programa nga gihimo uban sa lokal nga gobyerno sa Manila aron makahatag og barato nga bugas sa mga trabahante og low-income families. Tumong niini nga mapagaan ang epekto sa pagsaka sa presyo sa pagkaon. Ubos sa programa, mukabat sa 80,000 ka benepisyaryo sa Maynila ang makadawat og 10 kilos nga bugas unom ka higayon matag tuig. Ang pondo alang niini mukabat sa 286 milyon ka pesos nga gikan sa Office of the President pinagi sa Financial Assistance to Local Government Units Program. Sumala sa mga opisyal, dili lang kini para sa dinaliang tabang kundi aron masiguro sab nga dunay padayon nga access sa pagkaon ang mga pamilyang apektado sa inflasyon. Ingon usab ni Marcos nga plano sa gobyerno nga palapdon pa kini sa tibuok nasod og sa mga pagkaon hapit 15 bilyones pesos na ang gigahin alang sa maong inisyatiba. Balitang Nasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Nagpasalig ang Department of Energy kung DOE nga igo gihapon ang supply sa fuel sa nasod ug wala pa. Kinahanglan na ang paggamit sa mas ubos nga kalidad sa Euro 2 fuel. Sumala ni Energy Secretary Sharon Garen, itugutan lang ang importasyon sa Euro 2 isip temporaryong opsyon kung magkulang ang mas limpyo nga Euro 4 fuel tungod sa problema sa supply gikan sa tensyon sa Middle East. Apan matod ni Renu Abad, wala pa'y oil companies nga nagplano og import sa Euro 2 nga nagpasabot nga igo pa ang supply sa Euro 4. Gipakita sa datos nga lig-on ang fuel stocks sa nasod nga mukabat og 36 hangtod sa 104 kadlaw depende sa klase sa fuel. Gidugang usab nga nag-order og dugang LPG ang Philippine National Oil Company og paabot na ang dugang shipment gikan sa North Asia og Southeast Asia. Gihawag usab sa DOE ang mga driver sa public utility vehicles nga gamiton ang 10 pesos kada litro nga fuel subsidy nga nakaron sa National Capital Region o Gilauman nga ipalapad sa tibuok nasod. Sa bahin sa kuryente, giingon sa DOE nga walay gilauman nga brownout tungod sa presyo sa diesel o padayon ang koordinasyon sa mga power plants aron masiguro ang stable nga supply. Di pasiugda nga may nga gamay ra mga 3% sa consumers ang nagsalig sa diesel para sa kuryente. Kasagaran sa off-grid nga mga lugar. Samtang sa lingbahin, gipahibalo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nadakpa na si kanhi Kongresista Sal Dico. Sumala sa presidente, anakaron si Ko sa Prague Human mi tabok sa Czech Republic. Akon Czech Republic nga walay igong dokumento o karon anana sa kustudiya sa mga autoridad sa Czech. Hugot usab sila nga nakigalayon matud pa sa gobyerno sa Czech aron masiguro nga masunod ang tanang legal nga proseso og aron maandam ang iya nga pagbalik sa Pilipinas sa labing dali nga panahon. Balitang Nasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:53. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Internasyonal.
Andos Balita. Andos Balita. Kini mosunod nga mga balitang internasyonal giandos kanato sa astasan. Sakit sa ulo, sakit sa tuhod o kasukasuan, dili kay he, arthritis, tasog uric acid, tasog sugar sa dugo, adunay bukol-bukol, hubag-hubag, wala una tanan sa astasan ang pinakabagong mangosteen product nga gipakusgan kauban ang astasan organic seaweed, mas tasog santon, purity 5 times beta-carotene, tasog vitamin C, pure energy. Dili sayang nga makagasto para mag-anggod ba yung panglawas tungod ang astasan barato lang. Ang astasan mapalit sino nga mga suking botika, dere sa tayasan mapalit kini sa Curie Pharmacy og Ike's Pharmacy. Sa yungon, mapalit kini sa Butika Gel og Loren Drugstore. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:54. Andos Balita. Andos Balita. Karon sa detalye na sa ito nga mga balitang internasyonal. Balitang internasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Gipahibalo sa GCash nga ilang gipalugway ang zero transfer fee policy alang sa mga transaksyon padulong o gikan sa Middle East hangtod sa Abril 30 ning kasamtangang tuig 2026. Among lakang tumong sa pagpagaan sa pinansyal nga kabugaton sa mga users o ilang pamilya, ilabi na sa nagpadayon nga mga panghitabo sa rehiyon. Pinagi sa inisyatiba mapadayon sa mga overseas Filipino workers kon OFWs sa apektadong lugar ang komunikasyon o pagpadala o pinansyal nga tabang ngadto sa ilang nga mga mahal sa kinabuhi dere sa Pilipinas nga walay dugang bayronon. Andos Balita. Andos Balita. Balitang internasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Naghatag og warning ang Russia sa Europe bahin sa pagpadala support kon pagpadala sa suporta nga mga drone sa Ukraine. Iran ingong migamit sa Chinese satellite aron bantayan ang mga basis sa US. Alang sa kompletong detalye atong dawaton ng report ni Handos 42 Handos Icon. Handos Icon, alas sige Handos og labyog sa mga balitang internasyonal. Andos Balita. Live report. Live report. Lungsod sa Tayasan, Tibok Visayas ug Mindanao, welcome sa atong balitang international. Nagpasidaan ang nasod sa Russia nga ang mga nasod sa Europa nga nagasuporta og produksyon sa drone para sa Ukraine mao ang nadani sa mas lalom nga gubat. Ang Russian Defense Ministry nagpagawas og listahan sa mga kompanya sa tibuok Europe nga giingong nalambigit sa paghimo sa drone. Kini gitawag nila nga mga potential nga target. Apan bisan pa niini, ang pipila ka taho nagduha-duha sa katukma sa listahan. Di nang usa ka lokasyon na ilhan nga usa ka residential nga building. Samtang sa laing bahin, migamit ang nasod sa Iran og usa ka Chinese-built nga reconnaissance satellite aron subayon ang mga base militar sa Estados Unidos sa Middle East. Nakakuha ang satellite og detalyadong mga hulagway sa usa ka Saudi airbase nga nakatabang sa Iran sa pagsubay sa mga eroplano sa pagtantiya sa kadaot human sa pag-atake. Matod pa sa mga eksperto, kini usa ka dakong pag-upgrade sa surveillance capability sa Iran ug naghatag og kabalaka tungod sa dali nga pag-abante sa teknolohiya sa pagmugna og impormasyon. Gikan sa lawak balitaanan sa 98.3 FM Star Radio Tayasan, ang sibyanan nga mo'y tinubdan sa mga labas ug tinuod nga mga balita matag karon ug unya. Kini si Handos 42, Handos Icon reporting. Andos Balita. Live report. Live report. Daghang salamat Handos 42, Handos Icon sa imong mga balitang internasyonal. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:58. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. Kini mosunod nga balitang sports, gandos kanato sa Siva Essential Oil. Sakit ang kalawasan, tumaranday tambal, sulayg natural nga pamaagi, pagpamasahe, gamit ang Siva Essential Oil. Ang Siva Essential Oil, edi mo sa virgin coconut oil, peppermint oil, turmeric extract, malunggay leaf extract, amaw mga sagol. Adunay antifungal, antibacterial, anti-inflammatory, antibacterial, antioxidant, typical antibiotic. Tungod kay aduna kini lauric acid nga makita sa BCO. Ihaplas lang kini sa apektado nga parte sa imong lawas o banan og masahe. Siva Essential Oil, ang haplas nga humot og epektibo. Siva Essential Oil. Diri sa Tayasan, mapalit kini sa Curie Pharmacy sa Barangay Bago sa Panimalay ni Sir Buyax Carinal. Og sa Malabuyok, Cebu sa Bet Sari-Sari Store in front of Neo Malabuyok, People's
Palas. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. Nagpabiling 100% confident si Manny Pacquiao nga matuman ang iyang rematch bato kang Floyd Mayweather Jr. sa September 19 bisan pa sa baguhay nga pamahayag sa Amerikano nga boksingero. Matod ni Mayweather sa usa ka interview, wala pa'y kasiguruan sa venue sa away o posibleng exhibition lamang kini nga lahi sa giilang professional fight. Apan supak si Pacquiao sa mga pahayag ilabi na kay ang rematch gila nga usa sa pinakadakong boxing events o gilauman nga stream sa Netflix. Kanumduman nga unang nag-atbang ang duha niadtong 2015 sa usa ka pinakadakong fight sa kasaysayan nga nakaabot og kapen 4.5 milyones ka pay-per-view buys diin midaog si Mayweather pinagi sa unanimous decision. Karon nga 48 si Pacquiao o 47 anyos na si Mayweather gilauman nga magbangga pag-usab ang duha ka boksingero kon boksidor o boksingero sa The Spur nga mahimong unang higayon nga mag-host og professional boxing match. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Ninita Gandalaw na ay kidney stone. Dako kaayong tabang ang D3 Bio nako. Human sa 2 ka bulan na kung inom, natunaw na jud ang bato. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Mga ka-D3 Bio, ako si Jean Paul Generoso. Ako na usab si Dr. Miloy. Ako nang hinaot nga nainom nyo na ang inyo nga mga D3 Bio. Unsalan ba jud ang inflammation? Ang inflammation susama ra sa gi-quarantine ka. Pero sa sulod sa atong lawas. Kung gi-quarantine ang usa ka lugar, unsa may buhaton, di ba? Ginakuralan. Kuralan yun. Unsa pa jud ang gibuhat sa sulod? Gitambalan ang mga na-injured nga parte. Gipangita ang hinungdan sa impeksyon o virus maoy hinungdan ana. Mopod na ang impeksyon. Sa sulod sa imong lawas, gikuralan kini sa atong immune system ang injured nga parte sa atong lawas. Aron dili mo kuya na pa ang inflammation sa laing parte. Normal ra na ay gahubag, na ay samad. Kalitrag ni pula ang palibot o unsa pa diha. Kana gud ang gitawag nga perimeter fence sa lawas. Inflammation or paghubag, proseso ni Sir GP, mao na kung vitamin D3 ra ang imong imno, ang inflammation sigurado jud na. May inflammation gyapon nga mahitabo. Kay siyempre active niya ang imong immune system. Pero kung may BCO tapos dugangan og D3 nga naas D3 Bio Sir GP, may posibilidad jud nga walay inflammation nga mahitabo. Or kung naaman gani inflammation, limitado ra. Kapin pa kung ang hinungdan sa inflammation is kagaw, kung naa kay BCO Sir GP nga naa sa D3 Bio, wala na inflammation nga mahitabo. Kay nga naman, pag sulod pa lang sa kagaw, na-neutralize na. Gipatay. Wala na joy inflammation nga mahitabo, kay patay naman ang kontra. Napungga na ni monoglycerides, ni monolaurin, ni monocaprin o ni monocaprilin ang infeksyon. Muna'y rason nga nung limited ra ang inflammation. Kanabang dili pud ka masubrahan. Oo. D3 Bio. Ako si Jan, usa ka full-time law student. Mas sayon og dali na akong memorya ang ako ang mga tulunan tungod sa D3 Bio. Bye, mao kini ang ako ang sekreto. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Adunay mga factors nga maka-trigger sa inflammation. Una, kanang obesity. Nga Sobra ka pagkatambok. Mao'y kapataas sa imuhang inflammatory rate. Mao nay gitawag nga long-term inflammation Sir GP. Sakto. Muna'y rason nga dapat mag-D3 Bio jud ta aron malikayan nato ang chronic inflammation. Ang dugay nga inflammation kay bisag unta maayo ni siya sa lawas, dili na hinuon, lain na ni siya. Kay man maunay mamahimong hinungdan sa daghang sakit or balatian. Secret killer jud na ang inflammation or kining paghubag Sir GP. Tan-awa pagod nang naay cancer, pakuhay sila og inflammatory markers. Taas kayo na ang ilahang mga inflammatory rate. Daghang inflammation markers. Kung ang sobra sa tuang katambok, labi na jud ang visceral fat, giila sa atong immune system nga kaaway. Kung maghinahinay nagtubo ang imong buyon, dako jud pod ang tsansa
depensa sa mga inflammation sa sulod. Yes. Unya, katong mga buyonan diya, hinahinay na taon mong inom og D3 para makorek ang mga inflammation sa sulod. Sir GP, ang chronic inflammation nga nahitabo sa atong lawas, mamahimo yung cancer, heart disease og even brain inflammation. Correct. Tsakto dyan na. Samot na jud kung stressful kay ka. Unya, daghan pa jud kag ginahuna-una. Ang problema, Sir GP, the more ka nga na-stress, the more pod ang imong kaon sa mga kontra. Ay! Kinahanglan unta imong hunaon-naon nga kung stress ka, mas mo kaon ka sa mga healthy nga mga pagkaon nga daghang antioxidants. Inom po dayon ka og D3 Bio. Sir GP, basta may mga tis, mga inflammatory response nga nahitabo na sa atong lawas. Arthritis, inflammation na sa joints, indigestion, bisan sa rheumatoid, asthma, may inflammation po na nga nahitabo sa lawas, sinusitis, prostatitis, kung sa mga lalaki pa na, kapin sa 3 ka bisis ang pagpangihi sa gabi is turbo kais katulugon, Sir GP. Mason prostatitis na. Prostatitis or inflammation sa iyahang prostate. I-D3 na nila, Sir GP. Kana. Wa na tay oras, Doc Ramel, so time to say bye-bye na. Hangtod sa sunod na pod nga pagsibya, ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramil Oy, mayong panglawas, ipadayon. Dili abusuhon. D3 Bio. Ako si JM, ako jud kay tabang no ang D3 Bio tungod kay maski paligon niya ang akong maskilo para sa ako badaw-adaw nga buluhat sama sa pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Inara. Tajud kayong akong blood sugar. Akong gisulay ng inom ang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Hinahinay na balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Health News. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 8:05. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Showbiz. Andos Balita. Andos Balita. Mga kahandos, kini mo sunod nga balitang showbiz, giandos ka na to sa Ayu Sabon Beauty Shop. Bagong sabon nga pambagwapas, skin-friendly, organically blended. Ayu Sabon Beauty Shop, pambagwapa nga dilisog sa panit, magapaputi, magapahumok, o magapahamis sa panit. Adunay avocado oil nga nagdala og vitamin L, tasin collagen o mga nutrients nga mo'y mupaputi o mupahamis imong kotis naturally. Ayu Sabon Beauty Shop, mapalit sino nga mga suki butikang tindahan. Dere sa Tayasan, mapalit kini sa Curie Pharmacy o Ike's Pharmacy. Diya sa yungon, mapalit kini sa Butika Gel o Lorraine Drugstore. Epar Motors Himalalod nagbaligya sa mga barato ug pulidong sikanhan nga mga motorsiklo sama sa Kawasaki, Suzuki, Honda Hauji o Yamaha. Karon aduna sila pinakabagong klase sa mga motorsiklo nga maong Kimco, Euro Motors, Motorstars o TBS. Nagbaligya sab sila sa mga brand new sikanhan nga mga pisas sa motorsiklo. Epar Motors Himalalod nahimutang diha sa National Highway, Barangay Mambaid, Himalalod, dulo sa Crossing Balaas. Giba nag-iyaw gidumala nila Neper Garopel ug Gina Garopel. O ban silang anak kasi doy sa pares nini nga si Bing. Samtang ang ilang mga master mechanic o mga gwapong mekaniko mao sila si Jan, JV Luel, Tope, Bargel og Bert. Alang sa barato o pulido nga mga motorsiklo, Epar Motors Himalalod ang tubag niya na mga kahandos. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 8:07. Andos Balita. Andos Balita. Karon sa kompleto ng detalye sa tuwag nga balitang showbiz. Balitang Showbiz. Andos Balita. Andos Balita. Okay, maghandos. Good morning. Mayong butag. Kumusta man karon tong kabuntagon? Nene nga mainit nga panahon. Kumusta man kainit sa mabakainit sa gugma? Gugma sa usag-usag? Init ba mga higal? Makapaso ba ang kainit na ini? Muna ginayon pa ito makandos nga kung magsagol gani kuno ang kainit o kabugnaw, muna ginatawag og dagaan. Dinagaan. Karong panahon na, kanunay, mi patigbabaw ang grabe kainit. Kainit sa panahon. Kainit sa presyo sa gasolina.
Maglaom ta kay miaksog lurang, miaksog ubos, magpadayon, manghinaot ta nga unta, magpadayon ig ubos. Dili lang kay ubos o gamay, musakag taas. Ato lang iyan pong hikapon ang kasing-kasing ni Trump nga mawala ng mahimo na lang trap. Matrap na yung huna-huna nga di na siya maghuna-huna pa o kanang pakigira. Dahil yung matrap itong huna sa leader diha sa Iran. Dayon kay matrap may lang mga nauna, maghuna-huna na silang magpanata kaapoy na. Mag-undang na tagira. Okay, di magkando sa artas ito nga balitang showbiz. Nalipay og nasiyak ang pipila ka mga fans sa kapamilya actress nga si Isias superstar Catherine Bernardo nga gipaambit kini sa iyang social media account nga nagsuroy-suroy kini sa nasud sa Bhutan. Samtang siya nagsuroy-suroy dito sa Bhutan, unsa man diri sa Pilipinas dunay nabilin nga iyang karelasyon nga way kalibutan. Kira bang Bhutan mga kandos daghaning sangay-sangay. Ang Bhutan sangay sa kalibutan. Sangay diri sa kabulutan. Basta ka doon tan. Ilabi negyor kag itimbaya di ang mga bata karon nga mga buutan. May nung duman nga diya itong tuig 2012 dito gi-film sa maong nasud ang sikat nga TV series mao ang Princess and I. Prinsesa ug ako. Kauban ang mga sikat aktor nga si Daniel Padilla, Enrique Hell o Khalil Ramos. Katagod ni nga mga artista hagod ti amo na nga sila si Daniel. Ang English sa pagbasa Daniel. Niya si Enrique Hell o in English na magbasa Enrique Gel. O si Khalil Ramos o English na Khalil Ramos. Mana magkandusa, nalipay ang mga fans. No? Nga nagsuroy-suroy dito si Catherine Bernardo sa Bhutan. Kaya mga fans na ba mga kandos? Klase-klase po ng mga fans diha. Adri sa una, wala pa may aircon. Among gamit diri sa mga atop doon na may electric fans. Dahil sa bungbong na po'y wall fans. Niya na po'y mga fans mga kandos diha sa mga bikiri. Na po'y mga fans diha sa mga ring sa boxing. Wala ka na nga fans nga, punches man. Dayon na po'y mga fans nga na ay mga isda langoy-langoy sa fish pans. O niya, karon jud nga panahon na mga bayg makandos kinahanglan sa inyo nga pagsuroy-suroy, magdala mog tubig kay grabe ka init simba ko lang. O niya o kana nga dili makalahot inyong lawas, makuyapans niyo mo. Kadog makuyapans. Munay gidang ipatong pagkada kong nakaapans. Okay, makandos, mga itong balitang showbiz. Balitang showbiz. Andos Balita. Andos Balita. Mga kandos katong balitang showbiz, gandos ka na to sa Bus Abloy, Vulcanizing Siap. Bubulkit sa ligid og mo-align siyan ta sino nga mga motorsiklo. Naimutang diha sa National Highway, Barangay Matuog, Tayasan at bang sa crossing sa Matuog Elementary School. Bus Abloy, Vulcanizing Siap, gipanag-iyo gidumala nila ni Jose Edison Apatan alias Bus Abloy ug Maria Luisa Apatan. Andos Balita. Andos Balita. Sige, alang sino nga mga greetings, comments, suggestion ug ban pa diha nga mga pangutana sa smart na to nga numero. Text lang mo sa 0969-484-5454 og sa Globe 0956-664-7734. Kiti man ha kay para jud nga maka-text mo diha mga bayg makandos. Atong smart to kusbon ha. Ato nga ayuhon pagbasa daya to kusbon pagbasa. Lain nga posisyon ganiha pinatindog man to. Pinatindog posisyon mag atong pahigdaon araw klaro. Smart 0969-4844
5454. Masyado di katiman ano nga 0969. Kanang numeroha ka ng 69 paborito na sa itong mga higalang mga dadig mami. Atong subon ha. 0969 48 4 54 54. Ari po ta sa globe. Call back itong numero ha. Ari po ta sa globe nga numero. 095 tulo ka 6 4 7734. Si Ado gag di matiman anino nga katong mga higala nato nga mga tigbasag Biblia, mga pastor pare. Kanang numero nga tulo ka 6 mo na gibantayan. Kuya, og delikado ng maong numero ha. Maabot panahon, mao na maghari ng tulo ka 6. Kaya ginaingon pa na, gipanagna sa bala ang kasulatan, dili ka makapamaligya, dili ka makapamalit, maabot panahon, og wa kay tatak nga 666. Undi ang matatakan kag 666 tulo ka 6, gamhana na ka, apan ang apan. Ano man. Kini kamatay nimo, wa na kay kahigayunan pang malangit, imperno jud ka. Mona kanang numero nga tulo ka 6. Kuya, okay, kurat kay nang numero ha. Bata pa ko ana, sina ko kadungog ana nga magbantay mo ana kay maabot ang panahon. Anay 666. Tatakan nimo agtang og kamot og 666. Adi na ka pamaligya, di na ka pamalit og wa kay tatak. Hadlo ka ng numero ha. Apan dire sa Star Radio, dili nakadlokan kay tunga ra man na sa numero namo dire. Sa Globe. Atos mo ha. 095 tulo ka 6 47734. Masyado di ma-memorize ha. Kapaganda sa nga pagbalik, mao na ang pagbasa sa mga greetings o pahibalo human lamang sa MV More. Nang may napansin akong bukol sa dibdib ko, natakot ako. Pero hindi ako nagpatalo. Nagpa-check up agad ako at sinunod ang payo ng doktor. Habang ako'y nagpapadamot at inaayos ang aking lifestyle, sinamahan ko ito ng MV More The Bio-Nutrition Formula bilang dagdag na suporta sa aking kalusugan. Sa patuloy na pag-inom ng MV More The Bio-Nutrition Formula, kasabay ng tamang gamutan at healthy living, unti-unti kong naramdaman ang pagbuti ng aking kondisyon at mas naging positibo ang aking pananaw. Ang MV More The Bio-Nutrition Formula ay may antioxidants at essential nutrients na tumutulong protektahan ng cells laban sa oxidative stress at sumusuporta sa overall wellness. Ngayon, mas matatag ako, mas maingat, mas empowered kasama ang MV More The Bio-Nutrition Formula. MV More The Bio-Nutrition Formula. Take more, live more. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 8:16. Andos Balita. Okay, maghandos kini mga tulamanon ng Handos Balita, dungan kini nga madunggan sa duha ka sibiyaanan maghandos. Nga mao ang 98.3 FM Star Radio Tayasan og 99.3 FM Betel Radio Canlaon City. Samtang sa pagkakaroon ha, ato nga balik-balikon nga ang Star Radio dito sa Bago, ang 99.1 Bago High School Star Radio, dili una madunggan yung mga bay diha dapita tungod kay kung mayroon bakasyon ba eron. Kanya school radio ba na, campus radio ba na mga bay mo na nga ana madunggan ninyo inigbalik na pod sa klase ha. Ay makabala ka kay inigbalik sa klase kadungog na pod mo. Pan kadungog gyapon makadungog kamo nga taga Bago, makadungog lang gihapon mo. Basta kay maminaw lang mo sa YouTube channel o Facebook live nato na pagkus kay sound system di aron makadungog. Kanya happy pista din sa Bago. Akin nagpista ang Bago karong adlaw mga bay. Bandron ka ng sinaw kay nga Belros na magkaigsoon ng taga Bago kay nag-asu-asu. Bagong haon ang litsyon nila dito. Okay, niya gawas niya ana mga bay ha, nga madunggan ta sa duha ka sibianan, makita og badunggan sab kita sa ato nga Facebook page nga Star Radio Tayasan, YouTube channel Star Radio Tayasan PH, sa website www.starradiotayasan.weebly.com. Og kanang ganahan lang mo maminaw sa kong tingog, di mo ganahan mo lang taw sa kong nawong, bisita lang mo sa website nga www.starradiotayasan.weebly.com. Abisag ko nga gabi wala na kana ba nga mamalo na mi among radyo, ang website kanunay ra nagtingog na.
Pananglitan ganahan mo matulog ba nga kanang dunay magkanta ninyo. Alakwan lamo, tune in lamo sa ato ang website kay aron nga nindot baguda po na matulog tang kantahan ta sa. Kanang matulog ka rin ay magkanta nga ang kanta pa yung katapos kanta di kita malilimutan. Sige, arita sa ito nga mga pahibalo mga bay, ha? Ronnie Librado. Dos Balita. Public Service. Okay, pahibalo. Pinagi sa pagpagulo ni Mayor Bem Roberto, ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Tayasan, mapasigarabuho magsaulog sa ika-236 nga anibersaryo sa pagkatukod sa itong lungsod karong Mayo 8 ni kasamtangang tuig 2026. Kini nga kasaulugan, nagpakita sa usa ka makahuluganon nga milestone, nagpakita sa ito ang adunahan nga kasaysayan, panaghiusa ug padayon nga pag-uswag isip usa ka komunidad. Busa gidapit ang tanan nga muduyog sa mga pagsaulog niini nga special nga adlaw uban sa sunod-sunod nga mga kalihukan nga nagpasiugda sa ilang nga kultura, pagtuo uban sa madasigon nga espiritu. Mao kinang mosunod nga mga programa, alas 7 sa buntag flag raising ceremony, alas 7:30 sa buntag street parade. Alas 8:30 sa buntag balaang misa o hulimas diha sa Tayasan Municipal Covered Court. Alas 8 sa gabi, The Voice of Tayasan 2026. Okay, unya. Kaya naghisgot matag The Voice of Tayasan 2026, mao kini ang official guidelines o criteria sa mga musalmot ha. Timan ipagayo ha. Kini alang ni sa makaigsunan nga mga Cebuano. Okay. O katong mga mga Inglesero, bisita lang mo sa Facebook page nga LGO Tayasan. So ito dito, English to dito. Kini ako Bisaya na nako ni. Sige. Samtang mo kini ang official guidelines o criteria. Una, ang kompetisyon able kini sa tanan nga mga mag-awit gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sikin sa gusto nga mapakita sila nga abilidad sa pagkanta. Ikaduha, ang partisipante kinahanglang mo-submit sa usa ka audition video. Kinahanglang ipadala ang video sa LGO Tayasan Office at gmail.com o pwede mo PM sa FB page nga LGO Tayasan. Ang video kinahanglang klarong nagpakita sa nawong og tingog sa partisipante. Walay bugat nga pag-edit o auto-tuning nga gitugutan. Format, subject, audition video, ngalan ug address. Ikatulo, ang pagsumiti sa mga video sa audition kay hangtod sa Abril 24. Kay dol na. Di man Abril 24. Dol na. Alas 5 sa hapon labang. Ang ulahing nga entry, dili na dawaton. Ikaapat na pulo lang ka-opisyal nga partisipante ang pilion gikan sa audition video. Ikalima, ang listahan sa mga opisyal nga contestant e-post sa official Facebook page nga LGO Tayasan. Ikaunom, ang matag na pili nga partisipante kinahanglang mubayad og registration fee nga 2,000 ka pesos. Ang mga contestants mahimo nga mokanta sa bisan unsang genre, OPM o international. Gitugutan ang paggamit sa -1, backup nga track o instrumento sa musika. Ikawalo, ang mga contestant kinahanglang mosunod sa mga limitasyon sa oras. Minimum nga minutos, 3 minutos o maximum, o kung maximum 5 minutos lamang. Ang pagkapakya sa pagsunod, mahimo nga resulta sa mga pag-unhod sa punto o pagka-disqualified. Ikasiya mga contestant, kinahanglan nga mag-sol o bugangay nga biste atol sa sangka. Samtama kini ang musunod nga mga premyo. Champion, 50,000 pesos. First place, 30,000 ka pesos. Second place, 20,000 ka pesos. Dunay 7 ka consolation prizes. Nga tag 5,000 ka pesos matag usa. Mga kriteria sa paghukom, timan iha, modyo ni timan-an sa mga contestant. Ang mga contestant, paghukman base sa musunod. Una, kalidad sa vocal, 40%. Kinalan nga ang mga tingog ba nga, kana nga, mayo ang kalidad imo vocal. Dili tong vocal o mag-init mo. Kalidad sa vocal ha, nga mao ang tuno, katinaw, pitch o control. Musikalidad o interpretasyon, 25%. Nga mao ang pagpahayag hugpong sa mga pulong o emosyonal nga pagpahayag. Presensya sa entablado o performance, 20%. Nga mao ang pagsalig, epekto sa naminaw o kinatibok ang pasundayag. Pagkatukma sa teknikal, kinahanglan nga magdungan mo diya sa mga sa teknikal o ikaw. Nga mao timing, diction o consistency.
kinatibok ang epekto. Doon ay kinatibok ang epekto. 5% nga maong koneksyon sa mga naminaw o pagkahinumdom. Total tanan. Pila may total tanan? Total og 100%. Okay. Sa pagkaroon ang LGU Tayasan, padayon nag-auhag sa tanan nga mga mag-awit nga musalmot sa mga indigay aron ipakita ang inyong abilidad. Ipadungog inuman nindot nga tingog. Aron ang kono ninyo ang itablado ug mosunod nga mahimo mo nga champion. Ronnie Librado. Andos Balita. Public Service. Sige, arta sa mga dugang pahibalo ha kay dunay mga importante nga pahibalo ilabi nagyud karon nga adlaw dunay kalihukan ron diha mga bayi sa Tayasan Covered Court alang sa nga mga identified nga mga mananagat katong identified first report members sa BIPAR nga beneficiary sa PCIC's Weather Index-Based Parametric Insurance. Okay ha? Ana mo diha ha kay karon mga kuan ba kanang mahibalo mo unsa may nga dugang detalye sa inyong nga grupo. O katong di pa pud membro anha mo diha sa DE Tayasan. Pagitaan lang si Sir John Rom Caropo kay mao'y in charge ana. Siya mo'y DE technician nga in charge sa Fisher Folks niya to ang lungsod sa Tayasan o sa mga pamaagi ang mamembro mo. Importante gyud sa matag usaba nga sa atong pagpakabuhi nga mosunod ta sa balaod law abiding ta. Sama sa mga tricycle driver nga pangingon nga lukat franchise o mga driver's license unsa ba diha bulahan og dunay mga ayuda makadawat. Ato po mga mag-uma og doon na po yung mga ayuda makadawat mo basta kay magpamembro. Muna ang importante ang pagpakabana. Muna ginapato nga unsay kalihukan sa ato ang katilingban mahinungdanon ang manggilabot dili kay manghilabot. Unsa man ang manggilabot? Ang manggilabot mga bay kanang nga manggilabot mauna nga magpakabana doy mga meeting motambong ta ug natay ipadayag nato na. Apa na manghilabot bot pasabot sa mga tawo nga manghilabot kana ba nga walay tambong-tambong inig meeting unya kanunay magbagolbol sa social media. Walay mga tawo nga manghilabot. Lakto pagkasulti mo na gitawag og mga kanang nga mahilabtanon. Apan ang tao nga katawhan nga magpakabana sa tong katilingban, manggilabot, mao na sila mga tao nga dunay mga pagpatawag, dunay mga barangay assembly, dunay tigom sa mga asosasyon na adiha sila, mitambong sila. Dayon adto sila mo padayag silang gibati nga mo ni angay natong pagabuhaton. Kay naman na gitawag man asembleya, kay gitawag asembleya na anak ang pagdungog o pagpaminaw sa inyong nga tagsa-tagsa ka mga sentimento o mga opinion. Practice mo tao ka na pagkakomentarista pan. Dili lang ta pure lang ta nga kanibang purely ato news information na ta ha. Kaya nga naman, o magkomentarista ta katunga atong higala, katunga atong kontra. Ato po nga klarohon na nga ato nga station wala na komentary good kay kuan na beta kinay nga gamay ra nga network bay ato gamay lang og sa katubhan pa to ni usa ka truck ra wala ni kaabot og kanang usa ka sinda. Mo na nga news lang ta maghatag latag news sa musika tungod kay ang komentary god sultian ta mo padang mga public affairs god kinahanglan nami kaugalingong abogado nami kaugaling nga mga runner dito nga mo ni tig adto dayon tig imbestigar dito unya pananglitan og wala mi di mi utang nga muna mutabang ni wala ito ikatabang gigamit ra mo namo nga musikat mi ang importante nga doon na tayo katabang unta unya kay gamay man sa taba igo-igo la pud among matabang mga paghatag impormasyon o kasayuran dili kay mo na natay komentaryo nga mo na sige birahan mo dayong adto unto. Wala na kay igo-igo ram po ang mong kapasidad po na. Hato rin klaro na ha kay naman po yung mga network po nga sige da sila yung mga komentary unya. Po yung kahatag abogado. Sige ha, ginagmer na ito itong ginagmer. Pwede importante sa tanan ha, nakaroon panahon na tungod kay krisis naman mga bay, importante sakto itong gitambag ni Mayor Dennis Amancio nga magpailob ta. Pailob lang ta, nga pailob lang ta dayon. Importante magbantay po ta kay karong panahon na nga bisag nagtinarong ta nama po tumabod nga mga siaw. Simbako, para sa iyong may nanay tulis, nanay kawat na itabo. Muna nga magbantay ta, dili lang sa itong kagaling hasta itong silinga atong bantayan. Og labos tanan ato makaigsunan di sa mga kabukiran padayon mo sa pagpanguma dahil katupod nga ato makaigsunan rin sa lungsod na mo'y mga area nga matamnan halaman na ta kay buabot ang panahon unya nga mumahal ang tanan na Diyon at least natay makaon nga punuan sa bisol natay makalot nga kalumpang diha o di ba natay saging diha nga
Ato nga malungag-lungag matanok-tanok. Sige, arita rin sa ato nga mga pagtimbaya. Salamat ha sa mga nagtimbaya. Naa si Ma'am GC Tihome. Bayang buntag diha, sir. Barangay Lutay. Kina Pastor Noel o sakay Isaac Tihome. Amping kamo diha. Okay, gikana ni GC Tihome. Bayang buntag diha ni mo idol GC Tihome. Gani idol. Salamat yun. Naminaw siya. Naminaw siya kayo siya. Mi okay mo siya kung sulti. Gani idol. Samtang ritari asa to nga dugang nga mga pagtimbayas to makaigsunan karon nga naminaw. Oy naminaw karon taklan ni kabuntagon ato maptikon nga iyaan nga konsihal diya sa barangay Kambay nga si Nang Bilma Pontiros ng Belms. Mayong buntag diha kanimo ng Belms Pontiros maptikon nga konsihal diya sa barangay Kambay. Samtang alain nga pagtimbaya usab sa ato makaigsunan karon nga naminaw karon naminaw pod si Ma'am Lucel Kasumpang diya sa Baybay Kabulutan. Matupato ni Ma'am Lucel Kasumpang. Good morning si Ronnie. Good morning diya nimo Ma'am Lucel. Samtang atong lantaw di pasigdo na pailain nga mga pagtimbaya mga bay sa ato nga tulumanon sa ato nga panag-uban mga bay sa Handus Balita. Ako lang gisusid re ato nga mga higala karon intak na ni kabuntagon. Okay, salamat ha sa kanunay nga pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Karon di ay hapit ta malimot ha. Karong adlaw mga bay ang mga ari atong ikuan nga ato nga pahibalo. Ronnie Librado. Andos Balita. Public Service. Public Service. Okay, pahibalo. Ang mga identified Fisher Folks members sa BIPAR nga beneficiaries ilalom sa PCIC's Weather Index-Based Parametric Insurance gidapit sa pagtambong sa ka importanteng orientasyon sa Parametric Insurance. Okay, may tabok kini. Karong adlaw Biyernes Abril 17 diya sa May Tayasan ka Bird Court sa may alas 9 sa buntag. Okay, atong kalaro na katulang ni mga identified Fisher Folks members sa BIPAR ang muanha diya ha kay katong wala pa maapel. Hulat lang mo dayong pangutana lang mo budiya sa mga in charge diya ninyo sa tagsa ninyo ka mga barangay. Di ba? Pangita lang si Sir John Rem si Sir John Rom naman yun. Sir John Rom Karopo alang sa dugay impormasyon o kasayuran. Sige mo to atong pahibalo nga doon na roy PCIC's Weather Index-Based Parametric Insurance Orientation sa mga identified Fisher Folks members. Ronnie Librado. Andos Balita. Public Service. Public Service. Samtang dogang pahibalo gikan ni Ma'am Nilda Pirarin yatong iyang Ma'am Nilda pwede ato i-post niya sa Facebook ma'am siya dili pwede kay na may kuan ba nga ila po na sila balaod dito po sa post office kabahin sa Data Privacy Act. Okay? Ano man ang i-radio lang ipadako na i-radio lang aron madunggan ha. Sige ha. Sa kuanim, amato pa to ni Ma'am Nilda Pirarin. Okay, 14 ka mga tayasan nga naabot na ang National ID sa Post Office Tayasan. Gipanawagan sa personnel ni diha sa Post Office nga si Ma'am Nilda Pirarin. Nga ipakuha na kini mao ilang ID diha sa opisina. Okay, mao ni 14 ka mga paminaw mo ha basig na mo na apil ninyo inho diha. Paminaw diha unsay inong gikuri-kuri diha. Do na mo gilantaw nga salida, naminaw mo nako, hala pa yung paminaw. Sige. Una, Gerald Lindo Tanilon. Ikaduha, Jelmark De Gate Uhaylan. Ikatulo, Mirabel Villapuerte Sabanal. Ikaapat, Gail Susano Garibay. Ikalima, Ginelen Aspacio Librado. Ikaunom, Princess Montesino Medes. Ikapito, si Kyra Grace Carinal. Ikawalo, Jerica May Angel Tanilon. Ikasiyam, Kristen May Brumo Malipaunon. Ikanapulo, Rhines Mars Iyak Birano. Ika-11, Sam Rama Aboy. Ika-12, Jerome Lindo Tanilon. Ika-13, Jack Barbolina Caliao. Ika-14, John Michael Martinez Pausto. Okay? Kuhaa ang inyong national ID diha sa post office sa second floor, Tayasan Public Market. Dayon pagitaan lang si Ma'am Nilda Pirarin. Ronnie Librado. Andos Balita. Public Service. Okay, at abang lang Andre basido na pailain nga mga pagtimbaya sa to nga tulumanon karon sa Handus Balita. Kajut lang ha, kuno na ko gilantaw. Okay, mato ba to ni Ma'am Lucel Kasumpang. Good morning bay. Maayo man jud kang mapahilaw na og mga pulong bay ning nga matahom nga kabuntagon bay. Salamat ma'am sa gamay nga pagdayeg. Unsa man na ma'am pagdayeg ma'am? Tinuod or ulog-ulog ha?
Una gid yung bato ma'am nga duha ra ba ka klase ning pagdaig? Pwedeng tinuod, pwedeng ulo-ulo. Okay, mama. Ikaw rin na ibalo, Ma'am Lucille Kasumpang. O, dayon. Kaya nga, ipangumus na ko ni Boss Siyo nga, Bibi Boy. Boss Siyo nga, may mutag. Okay, magkando sa tanan-tanan nga naminaw karon. Good morning sa tanan-tanan mga tayasanon mga bay. Good morning. Tanan nga mga tayasanon ha, mga residente, mga empleyado, mga department heads sa LGU Tayasan. Pinanguluhan diha nila ni Mayor Bemberberto o Vice Mayor Nonong Ruperto Jr. Mga SB members o tanan-tanan lang yun. Mga empleyado diha, pinanguluhan diha nila ni HRMO2 o Piso Manager Chris Ramirez, Municipal Executive Private Secretary Ayan Bilyarin. Sa Blue Baker di ay, always kanunay na minaw gyud ang Blue Baker. Sila si Ma'am Cecil Bulugeta Balasabas o gisab ni Ma'am Shaira Bawayan. O sila si Sir Dicon o si Ma'am Jen Pabukais. Naminaw gyud, labi na gyud nga mabtikon di ang reporter si Handos 42, Handos Icon. Nga ang kaluha ini si Ginny Con. Good morning po ni Ma'am Aika po day. Good morning Ma'am Aika. Okay, nista na tanahang naminaw karon. Good morning og maayo nga pagpaminaw. Dito sa kwan ha, Kanlaon, Lagubo, sipa-sipa ta sa Kanlaon City kay tuwa dito ron kanang ato ang sister station sa Mapula Broadcasting System ang 99.3 FM Battle Radio Kanlaon City. Lagubo ta diha dapita sa station. Manager nato diha nga mao si Pastor Pedro Eladio Jr. Tanang makanlaon sa pinangluhan ni Mayor Batchu Cardenas. Good morning og maayong pagpaminaw. Okay, dugang pahibalo. Ronnie Librado. Dos Balita. Public service. Okay. Pahibalo makando sa brownout ug mang adlaw. Okay, timani ha. Brownout ug mang adlaw mga bay. Okay, gidapit ang tanan. Okay. Members, consumers, owners, kon MCO sa Norrico Uno. Dunay mahitabo National Grid Corporation of the Philippines NGCP schedule power service interruption. Ugma Abril 18, Sabado. Ang oras alas 6 sa buntag ngadto sa alas 6 sa gabi. Affected areas, mga apektadong lugar. Timaniha, mga apektadong lugar. Bae City, Manhuyod, Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalo de Libertad, Gihulngan City, Balirmuso, Canlaon City. Mga rason, una to conduct wood pole replacement and other TL correction work along the Amlan, San Carlos, 69 kV line. O, doon na pala Enre ha. Daghan pa sila mga rason. O niya, kaya mga namay term ilang ipanggamit ba? Sila nga mga lineman. Sila po nakasabot ini. Lakto pagsulti, doon na sila kana bang ipahigayon nga papangili sa mga poste o kuban bang correction nila paghimuon sa linya. Okay. Di lang ko basahon na nga in English diya kay katong nga mga nakasabutan katong nga mga lineman o katong nga mga electrician. Kanato nga yano ordinaryo nga lumulupyo. Okay, kuan lang ato rektahon lang ado na sila ipahigayon nga pagpangayo sa linya sa kuryente. Aniya, mato pa, mahuman, og pananglitan, kahuman gani silang gimbuhaton, doon na may gitagal nga schedule, alas 6 nga to sa alas 6 po sa gabi Og mahuman dayon, nga di pa maabot nga mutak na, natural, balik dayon ang kurente ha. Dayon, bisag doon ay brownout, atong huna-hunaon sa kanunay, nga kanunay buhi ang kurente. Ay, dyan mo pasagad diha, ay brownout man diri, magkuhan ko kini nga, magkuri-kuri ko diri. Ako nga ayuhon ng kuan ako diri linya diri ni watay kabang kaagan simba kog nay gamay kuryente di kuyaw kayo mo na kanunay gyud na gipahinomdom sa taga Norrico o sa tanan nga mga electric cooperative nga bisan brownout huna-hunaon gyud sa mga konsumidor nga kanunay buhi ang kuryente ha. Kaya di man ito masiguro nga brownout niya kuan di ay kanang nibalik din nabalik di kalit ang kuryente di ay o niya diha inon nga nagsumpay-sumpay mo diha kumpiyansa. Muna nga, kuwan lang nga, atong huna-unaon gyud sa kanunay nga buhi ang kurente bisag brownout. Tapos muna ha, tanan nga naminaw ha, brownout. Atos brownout og mga adlaw atong laktor ni, kaya naman di mga lugar ha. Ato. Brownout og mga adlaw ang affected nga lugar. Timani affected nga lugar gikan sa Baes ngadto sa Canlaon. Okay, muna
straight na gikan og Bais ngadto sa Canlaon City. Brown out og matanan. Mingaw ta lugar og mga adlaw ha. Mingaw ang unang distrito kay walay makasing albidyo kay mo na ganahan mo ugma di mga ligo. Hala, ipang charge dali ng mga sound system dali an. Kaya may mga portable diyan nga sound system o mga cellphone tanan di pang charge nino na. Palud mo daan para nga makabidyo kay mo og mga adlaw samtang mga ligog dagat. Okay, sa tanan-tanan nga naminaw karon, good morning lang gyud sa tanan nga makaigsuna nato, tanan nga mga negrense pinangluhan ni Governor Chego Sagarbarria, tanan nga mga lumulupyo diri sa unang distrito, pinangluhan nila ni Congressman MMEY o kanhi Congresswoman Jocelyn Kachong ato higala dire nga kanhi konsyal sa Magtuhaw, si Bus Diboy Hinoo. Diya sa Atbang, sa Sugbo. Good morning diha nila ni Governor Pamila Baricuatro tanang mga Cebuano ha. Pinangluhan ni Governor Pamila Baricuatro. Og tanang mga Pilipino na lang. Ikan destayasan nga tibok kalibutan pinangluhan nila ni Presidente Ferdinand Marcos o Vice President Sara Duterte. Maghinaot nga unta magkalamanon ning duha. Maundang na ning kaguliyang nila dayong kanang hunaon na usab pagsulbad ning krisis sa Pilipinas. Sige. Oras sa Pilipinas alas 8:39. Handos Balita. Maghandos at ang iko karong gabi gikan sa alas 8 ngadto sa alas 10 ang tagna sa kagabion sa ato nga tulamanon magalama sa kagahapon kay lain na sang lama. Lain na sang lama ay numadunggan unya gabi mga higala. Handos Balita. Mao kadto ang kinatibukan sa mga nagbagang mga balita karong adlaw sa ngalan sa kinatibukang puwersa sa Star Radio Tayasan pinanguluhan sa atong aptekon nga station manager nga si Busayan Hanila Hato uban sa atong teknisyan nga usasab ka DJ nga si Bayre Sorenio. Daghang salamat sinampap kami na buntag pag-usab kanatong tanan at ang ikay mosunod na ang tulumanon ni Doc Ramil Oy nga kasayuran sa mayo nga panglawas. Og humanian na karong alas 9:30 mosunod si Madam Maria Bongangira sa Morning Pasada. Handos Balita. Uban sa tumaptikon nga mga reporter nga sila si Handos 38 Buyag Slavio Crenal og Handos 42 Handos Icon kini ang inyon tig balita Handos 98 Byron ni Bail Librado magbilin sa kapanultion nga nagkanayon mga kahandos bisan kabus kaman apan kun maayo ang imong binuhatan sikat ka sa katilingban. Ronnie Librado. Handos Balita. Matag hantok sa orasan at dunay mga panghitabo sa atong kalibutan nga mugna sa kinaiyahan. Apan adunay mugna sa mga taong dautan nga angayan ninyong masayran. Usa na mugna kining maong tulumanon. Handos Balita. Uhando sa mga nagunang panghitabo sa atong katilingban. Matag karon og unya. Handos Balita. Bringing you the latest news.